Oh, uno. Sus, uno pa gani. Hambog na kayo. Kana lab, 2-0. Kana. Laban lang lab, anak inang bida, pakulata pirmiro. Lugaya, to nila oy, makigrematch man kasi na sa tuwa lab. Mo lagi daw, di mo dawat ang kapildihan ba? Ngayon saan man nagmapildi gyapon sila? Mao gani no, mga bala kayo. Kasulay gina sila sa tuwa. Pero lab, di pa double lab. 5 na mo siyang uyab. Aw, maayo noon, para kitang katag ba? Mo na ganaan ako ni mo lab, walop kay ka ba? Asa naman sila? Kasi kun na kay ko ba? Ayo lang pa sa kiti lab. Sports lang ba? Nya, unsa man? Andam na mo? Uy, ganina rami diri ba? Langayan kay mo. Gingnan mo mong uyab. Ngawan on me. Bay, daplin lang ta. Way labanay. Kamo ra may isog kayo, di mo mo dawat ang kapildihan. Di mo kapildi na mo ron. Oh, bulaw! Sila yan yung kalab. Gihagit yung kalab. Ge. Sugdan ta ni. Ali na diri. Abi kay satan ako. Hold. Good. Oh, uno. Sus, uno pa gani. Hambog na kayo. Kana lab, 2-0. Kana. Laban lang lab, anak inang bida, pakulata pirmiro. Laban lang. Yes, shot yun. Bukod. Unya, na-shoot man. Ako ang bula. Aw, imo ha. Ikaw may nakashot. Ay, mamlaking. Yes, shot lab. Pre-last ball ha, pre-last ball. Lab, dipinsa lab kay pareha last ball. Mas mapildi taan ba? Dipinsa di ba? Ako'y bahala ni Lab. Dumugon ko ni. Lab, shot, one time, last ball. Last ball bitaw. Yes, game. Daog jo. Napildi jud sila. Daog. Ay, sayang. Ay, wa may dipinsa. Love, pildi jud. Pero sige lang, daog man sab ko sa imo. Kayon sa man. Kita na pod. Inaig part 3. Dito ka atrasan.